As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan ng Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni Santa Isabel sa Hungaria, usa ka relihiyosa. Naminyo ni siya, bata pa kaayo, teenager pa. Usa ni siya ka anak ug hari. Naminyo usa ni siya usa ka prinsipe, si si Louis. O nanganak silang tulo niya, naunag kamatay ang iyang bana sa batan-on pa kayong edad, o ni-embrace siya o life of poverty. Ang iyasang edad pagkamatay, mga 24 years old. Pero isip inahan, isip asawa, o isip katoliko, dako kay siya nahimo nga kabalaan sa kinabuhi. Kita dinhi sobra na tas 24. Mga tiwasono na tagani uban edad nato. Musta man, balaan na mo, dili pa. Mga yawan on lang yapon kay ta. Mao na nga mudangop ta sa iyang panabang nga makaabot dayon ta sa balaanong kinabuhi sa atong pagpadayon sa pagsimba sa Ginoo. O giampo nato ang atong tanang kaigsuonan, labi na mga Katoliko, nga mangandoy sa kabalaan sa kinabuhi, dili sa kwarta, dili sa bahandi nining kalibutana. Ato sang pasalamatan o giampo ang atong mga benefactors and donors nga kanunay nagpaambit sa ilang mga bahandi nga kalibutanon nganhi sa atong simbahan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nga naggasa kang Santa Isabel sa pag-ila o pagpasidungog kang Kristo diha sa mga kabus, ihatag kanamo tungod sa iyang pangama, nga saway puas nga gugma makaalagad kami sa mga pobre o sa mga nag-antos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayag. Nakita ko ang usa ka linukot nga basahon diha sa tuong kamot niadtong naglingkod sa trono. Gisulatan kini sa sulod ug sa gawas o gisirhan og 7 ka selyo. Og nakita ko ang usa ka gamhanang anghel nga nagsinggit kinsabay takos makatangtang sa mga selyo ug sa pagbukhad sa linukot nga basahon. Apan walay bisan kinsa sa langit o sa yuta
o sa ilalom sa yuta nga takos nga makabukhad sa linukot nga basahon o sa pagtanaw sa sulod niini. Naghilak ako pag-ayo, kay wala may nakaplagan nga takos sa pagbukhad sa basahon o sa pagtanaw sa sulod niini. Unya, usa sa mga pangulo miingon kanako, ayaw paghilak, kay ang leon sa banay ni Huda, ang gamhanang kaliwat ni David, midaog ug makatangtang siya sa 7 ka silyo ug makabukhad sa linukot nga basahon. Unya, nakita ko ang usa ka nating karnero nga nagtindog taliwala sa trono nga gilibutan sa 4 ka buhing binuhat ug sa mga pangulo. Ang nating karnero daw miagig pagkamatay. May 7 kini kasungay o 7 ka mata nga mao ang 7 ka espiritu sa Dios nga gipasuroy sa tibuok kalibutan. Giduol sa nating karnero ang naglingkod sa trono o gikuha niya ang linukot nga basahon gikan sa iyang tuong kamot. Sa dihang gihimo niya kini, ang 4 ka binuhat ug ang kauhaag 4 ka pangulo nang hapa sa atubangan sa nating karnero. Ang matag usa kanila may dalang alpa ug mga bulawang panaksan nga puno sa insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Nag-awit sila og bag-ong awit. Takos ka sa pagkuha sa linukot nga basahon ug sa pagtangtang sa mga silyo niini. Kay gipatay ka o pinaagi sa imong kamatayon, gitubos mo ang katawhan alang sa Dios, gikan sa tanang banay, pinulungan, katawhan o kanasuran. Gihimo mo silang gingharian sa mga pari, aron mag-alagad sa atong Dios, ug maghari sila sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gihimo kita sa kordero nga usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Dios. Gihimo kita sa kordero nga usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Dios. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit sa pagdayig diha sa pundok sa mga nagtuo kaniya. Palipaya ang Israel diha sa ilang magbubuhat. Ang mga anak sa Sion, palipaya diha sa ilang hari. Gihimo kita sa kordero nga usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Dios. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa malipayong sayaw. Paawita sila kaniya ug pagdayig sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod ug gidayanan niya ang mapaubsanon sa kadaugan. Gihimo kita sa kordero nga usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong
pasadia diha sa himaya. Paawita sila sa kasadia diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga mga pagdaig sa Dios manaa sa ilang mga tutunlan. Kini mao ang himaya sa tanan nga nagatuo kaniya. Alleluia. Gihimo kita sa kordero nga usa ka gingharian sa mga pari, aron mag-alagad sa atong Dios. Alleluia, Alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Nagkaduol na sa Hesus sa syudad og sa iyang pagkakita niini mihilak siya og miingon, kung nasayod kapaunta karong adlaw kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw, apan karon dili ka makakita niini, kay moabot ang mga adlaw nga likusan ka sa imong mga kaaway ug alihan ka ug atakihon nila sa tanang dapit. Gunubon ka sa hingpit ug laglagon ang mga tawo nga nagpuyo diha kanimo. Walay usa ka bato nga ibili nila sa nahimutangan niini, kay wala nimo ilha ang panahon sa pag-anhi sa Dios aron pagluwas kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, o Kristo. Padayon nga naghisgot si San Juan sa atong unang pagbasa sa Gipadayag, basahon sa Gipadayag, sa iyang nakita dito sa langit na ay basahon nga gisilyuhan nya di way makatangtang sa silyo, sa 7 ka silyo, bisan pag ang mga anghel, bisan pag kinsa dinhi sa yuta og ilalom sa yuta. Nya mura siyag naguol nga dili matangtangan, way makatangtang, pero miabot ang kordero sa Dios nga murag bag-o pang gipatay. Nya siya ni abli, yano niyang giabli, nya unsa may hinungdan nga nakaabli siya tungod kay nakadaog siya sa kamatayon. Ang kamatayon ni Jesus nahitabo tungod sa iyang gugma sa pagluwas nato, apan kitang mga tao maoy mipatay sa Dios. Nya gideklarar ni Kristo dinis Ebanghelyo, kay wa man ka mudawat Jerusalem sa pag-anhi sa Dios aron pagluwas kanimo, gunubon ka. Ang yawa manggod mga igsoon, kusgan ra kaayo siya ikumparar nato. Ana. Sige, lingay mong tupad. Ina sokol kag yawa. Pangutan abay ng sokol kag yawa. Kanang wa mulingi giyawaan na. Lisod kay suklan ang yawa oy.
Garbo man ang iyang gamiton. Garbo niya. Kanang garbo, lisod kay na nato i-overcome. Lisod kay na nato buntugon ang garbo. Lisod yung kayo. Daghan nato mga garbuhon. Nya tungod sa garbo, magunob ta, magusbat ang atong kinabuhi. Nganong magkabuwag man ang banag asawa, tungod sa garbo. Nganong magbinungulay, hasta gani mga pari, mga madre, nagbinungulay na, tungod sa garbo. Nganong gagubat ang kalibutan, tungod sa garbo. Ngano man nga nangaguba ng inyong mga naong, mga usab na ng inyong mga kulor, mga usab na ng purti ng tato, usahay ang lawas, nangaguba ang gihimos Ginoo tungod sa garbo. Ngano man nga purti na marong pagkagubaas kalibutan, hapit naman magunob ang tibuok kalibutan tungod aning distraction sa pollution, sa mga distraction sa atong mga mineral resources ug uban pang mga resources. Ngano man hasta human resources naguba na, hastang mga utok sa atong mga batan-on nangaguba na, di na kamaong musunod og sultihan. Mga arugante pagyud kay istanan nga murag kamao na gyud kay sila. Ngano man tungod nas garbo. Kinsay tag-iyas garbo ang yawa. Si Santa Isabel purting datua kay tag-iya og gingharian sa Hungary. Nakabanasad og purti sang datua. Kadto si Louis, King Louis. Nya batanon pa sila nagminyo. Pagka biyuda niya at very young age, siguro mga 20 or 19 years old, na biyuda na siya. Ni-embrace dayon siya og life of poverty. Nag-manage siya sa iyang gingharian. Ga-manage po siya sa iyang pamilya o sa iyang mga tulo ka anak. Pero ni-declare siya og life of poverty. Gisunod niya ang giingon ni Kristo, bulahan kamong mga kabos sa iyang pagkarayna sa usa ka dako kay gingharian og powerful kay gingharian, mi-declare siya og life of poverty. Nagtukod siya dako kay hospital, libre ang mga masakiton nga moso didto og moapil siya og atiman sa masakiton. Ambot lang ka, natakdan ting ito siyang sakit, maoto nga bata pa kay siya, 24 years old, namatay na. Na-fulfill niya balaan nga asawa, balaan nga inahan, balaan nga rayna sa gingharian, ug balaan nga katoliko. 24 years old. Unsa may iyang gigamit? Humility, ang pagpaubos. Gisunod niya ang kamapaubsanon ni Maria o sa mga santos nga nag-una niya kay mga 12:07 man ni siya na tao, 12:31 man tingal ito, namatay siya. So panahon nila nila ni kaning San Vicente Ferrer, murag na nasunod anig katao niya mga 13 centuries niya, sila Saint Francis of Assisi, kani mga panahon na nani Kamo ba? Tagaan mo ron og binilyon na kwarta or usa ka gingharian, mahimo kang tag-iyas Pilipinas or tag-iyas sa tibuok Cebu. Unsa man? Magpakapobre ka o dili? Di man gay mo palit og slot nga gamay ra jud kay nakuhaon gikan sa inyong kana ra gyud na 1,000 ra gyud na usa ka slot, maglisod mangikaghatag kay sus di pay tigumunon sus o pay kwan. Ang atong gitan-aw nga atong security ug atong assurance of good life is money, the power of money, the power of wealth. Mo na gitan-aw ni Kristo. Di anako ang gahom, matud pa dito sa unang pagbasa, ang gahom himaya ug pagdaig anaa kanimo. Pero ang atong gitan-aw nga gamhanan, ang kwarta, nya dili gani stable ang imong finances, moingon dayon ka, patay ko ani. Pero wa gid ta nag-value nga stable ang atong relationship with God.
Nya kanus amo na mas stable kung musunod tas iyang mga virtues, labi na ng poverty, humility, love, service, o ang pinaka-best yun, ang sacrifice. Kana bang pag-take up our cross. Daghan man magpaampo, mo text na ko karon, Pader, iampo nga maayo ang akong mama, maayo ang akong papa sa iyang sakit. Ako sad, Pader, nagdepresyon ko, maayo unta ako sa akong depresyon. Kanang depresyon, ikaw radyo naghimuhimo ana. Nganong na-depressed man ka? Kay daghan kag mga frustrations, disappointments. Nganong daghan man kag frustrations o disappointments? Kay nagsit kag standard nga imong kabuoton unya wa makabuot. Imong standard. Nakaron sa may buhaton, iset ang imong standard, ang imong mindset sa standard sa Ginoo. So Matthew chapter 5 verses 1 to 12. Basahan na ninyo. Nya kanay sunda. Kana nga gitawag na tog 8 beatitudes. Mao na standard sa Ginoo how to live this life in a happy way. Beatitude good, happiness. Malipayon, kabulahanan. Kana mo na standard sa Ginoo. Ug ang nag-una diha, bulahan kamong mga kabus. Kana yung poverty. Mo na ang tanang mga santos, tanang yung mga santos sama ning Santa Isabel, ang kakabus gyud ilang gipangita. Naa ang kwarta, porting dako ang kwarta. Gahom naa. Gipangita gyud nila ang kakabus. Saint Francis of Assisi, porti na sang datua. Ug uban pang mga dagkong dato nga mga santos, gibiyaan gid nila ang kwarta, gipangita ang kakabos. And that is the strongest security of life. Wa gyud kay depression basta ang imong pangitaon ang kakabos. Gilingay mong tupad. Ina nagdepresyon karon. Og wa magdepresyon, na stress ka karon. Kanang gakusmod ang mga naong maona, resulta na sige pangitag kwarta, siging pangigian ng kwarta, kinihaay na, binungulay na tungod lang anang utang, labi na karon ting dawat ros 13th month pay, to anagi atangan nas mga palautang sa mga maningilay, o dili mo bayad, to ana kinusmuray nas nao. Naroy uban ang pagdawat og bonus, pagdawat og 13th month pay, nahimong dakong problema. Kay ngano man, di ay nagatang nga mga loan sharks, mga buaya nga nagpanilap na, akin yan, akin. Ngano man, nganong naputos bang kas utang, kay ang imong gisaligan ang kwarta, siging pangitag kwarta, bahala na lag inutang basta makakwarta. Ang resulta, stress. Kay ikaw, Pader, wa ko ma-stress kay sige ra kog baligyag slot. Wa sa ko ma-stress kay kaning tanang kolekta o kaning mga slots, wa gyud na nako gabita para sa akong kaugalingon. Bisag 1 centavo diha, wa jud koy gigamit. Padong ra gyud na sa kuan ang ako ra jud gigamit ang akong kita sa akong dupa-dupa. Kada nako dupa na aginay kita. Kaming mga pare, ingon ana mi kahayahay. I will declare pinakahayahay kinabuhi dinhi sa Pilipinas, kinabuhi namong mga pare. In terms of financial, kami mo'y pinakahayahay. Layo ra kayo mo. Gatrabaho kong 8 years sa una. 8 years. Kung akong subayon, pirmi kong overworked, pirmi kong overtime, pirmi kong underpaid. Pero karon, pare nako, pirmi kong underworked, undertime, overpaid. Di ba? Nabali. Niya, unsa may akong gibuhat, aron di ko ma-pressured, akong gi-share ngadto ninyo nganha sa mga parishioners nganhi sa parokya.
Ay lang og pangayo nako. Kaya ang ako sa mga kuyog dinhi, mura sa mga loan shark gapanilap na sad. Kada nako dawat og stipend kini akin ana. Una luos lag suwat pader wa koy kuan ang akong mga anak, ang ako pagyong balay, ang akong bayronos kurente. Sige la sa kong pirma o sige ana. Nakuunsa man ni sila di ana malang kuhaatan. Onya mo na makakuha sa atong mga kuan income. Pero wa ko magmain ana, relax ra mi dinhi. Nakita ninyo giunsa nato pag-atiman ang atong parokya. Dili lang ang atong parokya, ang tibuok simbahan nga dunay panginahanglan. Nakaatiman ta nganuman kay naningkamot ta dinhing mahimong kabos apan bulahan. Lisod kay na pagparis kabos og bulahan. Only God can do that. Og nakita nas mga santos. This is a great mystery in the wisdom of human beings. Di ni matugkad, bulahan ka, unya kabos, lisod kayo. Ang kasagaran ginatong inon, hala, blessed kay siya. Nga naman, nakadaog yung luto. Ang kuan, uy, ang kanang, katubang, dako kay amount, 200 kapin million. Nakadaog, blessed kayo. Yung sa itong buhaton, mamalitang tanan og luto. Anak, kay blessed kayo. Blessed ba? Og daghan kag kwarta, uy, maglisod kag tug. Kung kwarta imong higugmaon, maglisod kag katug. Pitok-pitok lang na imong mata. Siging kwinta, pila na ginansya, dili baka ni maalkanse, dili baka ni mo gamay, di baka ni kawaton, dili baka ni tikason, pulos na lang ka ingon ana. Suwayo, daghan kag kwarta. Paghimog nindot kaing balay, kanang dako gyud nga balay nga nindot kayo, di ba ighuman nimog buhat, mas stress kag panglimpyo. Kay bati kay tanawon ang balay nga dako unya hugaw kay tanan. Nya og imo nang limpyuhan, gasto kay oras tanan. Magluos na lang sa kagyaw-yaw, labi nagkatag lang ng mga butang niya, dako kayong balay, katag kayo, hugaw pa yung kay tanan. Muingon pero pag himo gamay ang balay nga iglingi nimo bungbong gamay kay kag limpyuhanan. Maghigda ka, maglimpyo ka, wala human na. Ana igbangon nimo limpyo na. Why stress? Di ba? Okay, manindog na tayo. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon sa atong pagtapok karon sa ngalan sa Ginoo, masaligon kitang mudangop sa iyang panabang uban sa pangaliya ni Santa Isabel. Muingon kita, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang simbahan magligon kanunay diha sa pagtuo, ingon nga nagpanaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga pangagamhanan sa nasod, magabaton o kasing-kasing nga mahigugmaon sa kalinaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton o himalatyon, makabaton og ligong pagtuo o pagsalig ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga si Halangdong Chupilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga nangamatay, makakaplag na sa pahulaing dayon diha ni Kristo,
Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Langit nung Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, di man sa mong gugma, sa mupauksan kusa. Kining manok, kining bino, ginamang sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit nung Aman. Sa tanan panalangini, sa kadaot panalipdi. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa imong katawhan, itugot nga kami nga naghandom sa mga buhat sa dakong kaluoy sa imong anak, malig-on sa paghigugma kanimo ug sa isig katao pinaagi sa panag-ingnan sa imong mga santos sama ni Santa Isabel sa Hungaria. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon ug makab-ot tamo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga mga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Isabel sa Hungaria, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasay mo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala
og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, ang sa kaangduran. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless Him, His praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of Him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt His name together forever. I sought the Lord, He heard me and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. We'll sing His praises, magnify the Lord. Magampo kita. Itugot Ginoo nga kaming nangabuhong sa santos nga pagkalawat, makasunod sa mga panig-ingnan ni Santa Isabel sa Hungaria, nga nag-alagad kanimo pinaagi sa inanak nga paghigugma og nagbuhat og mga kaayuhan sa imong katawhan, pinaagi sa daghang mga buhat sa kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santos sa langit.
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalong pagkapalong ipadanag mo pagdanag kaniya hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kung sama ni Santa Isabel maningkamot gitang mahimong kabus ug mahimong alagad sa tanang katawhan nga nanginahanglan. Salamat sa mialagad nato dinhi pinaagis pagpaambit sa ilang mga grasya nga finansyal sa namalit nato og slots. Ang atong dupes as of yesterday niabot na ang atong halin og 10,888 slots. Pakpakan na to ang namalit. Napay 44,112 slots nga available. So basig makaabot kita nig 11,000 kapin karong simanaha. Salamat kaayos na malit. May gig mo abot na gyud 15,000 kay makasugod na taog tukod sa atong kumbinto. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Mahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son.